si Ditas, ginaingon, mahal ko kaayo ikaw. Kung nakasamang ko sa akong pagkaasawa, ang tanan akong gibasulan. Mo kining ngay tabos ang kinabuhi nga di na ko mahimong may kalimtan. Ay, natapos na gid ang misa. Dong, human naman ang misa. Oday, una na manggawas na kay nag-uot ang pultahan sa mga tao nga nagawas. Sige. Maugi akong giampo day ditas nga hatagan dayon ta sa Ginoo og liwat. Parehas kita dong. Mausap niya ako giampos Ginoo nga magsabak na ang dayon ko. Pero Ay, day. Uy, nasa podcast ko ano. Ikaw lagi? Hindi Ikaw? lang good. Tana. Pero di lang ko ta magdali dong uy. Nakapacheck up naman ta sa doktor. O kitang duhaway diferensya. Pulos rin ko nung ta makahatag og anak. Oday, mo na yung resulta sa atong pagpahiling nga makaanak kita. Maugani, pabuto na nato. Maabot lalaki na. Paspasa na to para maabot na yun. Para madali ba? Hindi ka abot na to sa baya. Kwarto rin ta diretso. Kumbati rin ha? Oo ba? Bahala ka diha uwing. Total, bana na bitaw ta ka. Bahalag dili ko ni mapapahuwayon. Maumasab na akong ampay ba? Perming lato-lato. Kana lami ka na. Ay, gamay na lang ang tao. Makapadayo na ta. Sige, gawas na ta. Tara. Gawas na today kay lihok na kayo. Lami na kayo. Manglihok na. Ang akong kaunuran. Gana na kayo ko. Sorry naman dito simba. Dali na tayo. Manglakaw na tayo. Kabanga sa nimo hangtod ron. O bagay nimo masuling bata ang tiyan ni Ditas. Usa ka ba? Pa mataymingi pa no. Sabay ka dali sa gapa. Pero nagpa-check up na may doktor pa. Okay na ang resulta. Makaanak naman gid mi. Basig bago tong doktor nga imong pa-check up ninyo Ha? Basig bago tong doktor bagong pasar. Katagaan lagi ka. Batanon to nga doktor nga check up mo. Pastilan, pa-check up mo, laing doktor. Oy, ka ng doktor nga. Tiguang na. Ayaw man batanon kay nag-practice pa na. Nagtuo ko nga. Doon na usa ninyo nga dili makaanak. Pa-check up og laing doktor, Dante. Maubanak, nagpa-check up mo og usab og laing doktor ug mao gihapon day ang resulta. Ma, makaanak naman ko numi. Ay, paabutan na lang uy ug magsapak ka. Ayaw lang sad gud mo pagdali god. Basta ayaw lang sad gyud pagluya-luya ha. Ayaw gyud. Kada adlaw turjak mo. Kada adlaw bitaw ma. Hala no. Sahay gani, manghang naman ganing ako kay mapagani pagkahuman. Abirahan na sad kong Pablo. Pero ganahan na sad ko. Hanghangan lami-lami. Ay uy, naag yung lami dia sanghang nak. Si Richard ay nakadtubang nanguyab ni mo sa una ba? Si Roger nga naman. Di ba milay ka mas Manila? Uy, nabalik na siya nak uy. Nagkita mi dito sa merkado, nangumusta ni mo. Nag-uol siya, dihang nasayon siya nga may bana ka na. Amo siya. Dihang namisita siya na ako, no? Ako ba siyang giingnan nga, sugto na ko siya, balik niya. Yawa man siya mabalik. Kalit mo siya largag Manila. Hala, sugton de unta ni mo siya nak? Oo. Mabito tong pakalargahan niya. Moto, si Pablo nila akong gisugot. Okay naman sad si Pablo. Love mo ko niya. O love sad na ako siya. Oy. Buutan ba na si Pablo? Busa pag-ampo mo nga makaanak na mo. Ay, lagi ko. Lahi yun. Pingon si Roger no. Hangtod ko na karon, nagagusto to siya ni mo. O, nangmahay ko na siya dahil nga wa siya mo padayon o panguyab ni mo. Ingna na lang siya gaw. Nga di na pwede kay may bana naman ko. Papanguyaban na lang siya og lain, oy. Kay di na ko matubang niya. Kay wa ni ayo, wahi na ang tanan. Uli man ka, og probinsya ang imong banagaw. Oo, karong sunod adlaw, mauli si Pablo silang probinsya. Kay kasal siyang ikagaw. Di lang kumukuyog kay may trabaho man ko din, hindi magpwedeng ma-absent. Kininggaw. Ay, wawan ka ang imong bana sa sunod adlaw.
kung mamisita si Roger ni mo, no? Imo siyang atubangon, gaw. Ha? Atubangon? Kau dili lagi. Uy, naunsa ka ba ya? Uy, asa mo siya mamisita dito sa bahay namong Pablo? Yabag siya? Oh, ito sad, no? Usad. Ay, ano na lang, ha? Anin lang yun. Ha? Ato na lang mo pag-abot sa gawas ni Roger, gaw. Oh, kau, uy. Ikaw, no? Nindot na. Saba dia, gaw, uy. Tudluan man tani magbinuang, uy. Ay, sakto man ikot ang bagba. Ikaw na lang kaya tubang niya, gaw. Klaro mo sad kaayo bang nakagusto ka, Roger? Ay, ikot ako lang na. Iyang tripingan, no? Aw, na, maluyag na siya na ako, gaw. Lami oraban ng Roger, uy. Nakagahi kayo katubangan, nagahi juga kayong lutaw kay katubangan, gaw. Paro kayo, nadakog bunal. Dako ko. Huwag kapaingnan. Ay, lagi ko. Ikaw, gaw. Huwag bang yung ka anak, no? Bisan, nailabda na ka ugmayo si Bambana. Pero kung may go ka sa kung Roger, gaw, na, tiyabaw yung kasakit, gaw. Kau kukong. Tinuod ka kong? Ha? Usa ka si Mana nga muadtos probinsya ang banang ditas? Ay, lagi, Jill. Bana. O katagan ta kag cell number ni Ditas, ha? Aron makontak ni mo siya. Okay? Sige. Ambil. Sa number na yun, kaya eh. Yes, pero sa kondisyon. Sana. Jill, baka na ako kausa ng video sa imo. Abangas ka pa. Jill, kung masugot Luar ka, ba Jill, ng no? babae? Kung masugot ka, Jill, no? Na, ihatag ko ni mo ang laing niyang cell number. Ha? Lain? Naari siya lain si number? No. Sure niya eh. Sige. Dagang ini number. Ang iyang si number ihatag na ko ka ng sure. Ayaw ng lain. Bidya sa di mo. Kini sure yun. Sige na. Nga. Tagbawan ako kaon sa mga Jill, oy. Bisan natukan ko. Muraw kang iro ni Wala Wa. di, oy. Muraw ko natukan ko kadaghan. Pero, tagbawa ginako, oy. Bida. Oy. Sabi mo, grabe kay kang kit-kit ay. Mura kang nagkit-kit og batuli ba? Ha? Mura kang iro nga gutom bitaw nga. Oh, nay tanawa. Ba ni mo eh, bro bitas si Ditas. Ang iya mabitas. Ang imuha na ba no. Kasi ko dili mabitas. Nga mura man na og kabayo. Ay! Da. Sige na. Nagkana is. Banda. Asa ang number Ditas ba? Sige na. Ay, wala gi. Wait. O niya. Mo na yung cell number, no? Sige day, dito sa. Ato na ko day. Mga usa ka semana ko nga mo-star dito sa probinsya day. Nananggid ako sa among opisina. Sa mo tiyutaan nga dugay tang makaanak dong. Kay mawa man kag usa ka Ay, semana. kabala ka day. Inigabot ako. Birahan ta day kag mayo. Ha? Sige, good. Imo masad ang parenteng imong atuon. Basta, ayaw biya gitaon panguyab dito lain, ha? Basig makakita kag lain dito. Nya gwapa. Magpatuod ayon ka nga ulitaw ka. Uy, di ginamahitabo eh. Ikaw ra ging mahalo na ako day. Hantos kamatayo na ako day. Ikaw ra, day Ditas. Ahak, eh. Kanyang kapiin ni nawa ang akong bana. Ug milihok ang akong gana sa sex. Ay, kiahak yun, ani, eh. Ang akong cellphone. Ang ako tingaling banang nanawag ay. Labaw pa sa tingali ng gimingaw na ako. Oh, hala. Di man ni number niya. Hello? Kinsa ni? Ditas? Oh, Rosius, ha? kamusta mo? Kinsa ni? Ano mo si Junior?
Roger, ikaw ni? Nga nang naman kay number na ko. Ug mahimo ba? Ayaw pagsulting imingaw ka na ko. Kay di ta uyab. Ug gawas pa, may banan ako. Sa nini mo. Wa ka mo pa dayong panguyab na ko sa una. Kita untay na kadayon. Istoryahan ay bida sa nimo. Kaning ako ang naibawan. Mao ni ako isulti nimo. Unsa man? Sa semana nga wang imong panas imong kililan, di ba? Kita ta. Sige na. Roger? Niyan ako sa dapit nga anhimi makita ni Roger. Ay, naunsa man ko eh. Huwag ko magkasabot. Nanunisan naman ko nga makita mi. May banan ako. Dili ko kinangayang buhaton. Litz! Oh, siya na ka nang nagpaingon din eh. Litz! Parang may samot na siya kagwapo eh. Huwag may samot ka macho ang iyang lawas. Roger? Salamat bitong mga kasatong sabot, ha? Tana, doon ay taksi na paabot sunahan. Tana, deditas. Niatahono ining dako mo bay? Oo, ako ni bay day. Katukod na ko daan. Aron ko kita ko babae nga. Ako yung kasinabot. Anin ako siya doon. Dali, nauna niya akong auto. Sige na. Ingon ka nga taxi nagpaabot na to. Auto man di ay lagi mo. Ay, sasabot-abot. Abot-abot, atik-atik na to eh. Tanda niyo, manauna tayo ditas. Wow, hindi ito kini mo eh. Roger, magkasaan ko ano sa kumbana. Bahala na. Ato na sa pasyon na tungabi. Tungaba niya. Tungaba. Kita na lang naiwan mo. Niya lang na. Kadiyot eh. Asang kwaon. Kay sunungon kong imo. Wow. Wow, lami aning tinuod ni mo eh. Ang tanaw ko sa imo. Ang lapa niya. Ay, Roger. Mamalik. Magkasaan lagi ko ni mo. Pasalo ako. Roger. Ikis ko ti mo ba na ko? Ginairaman to kadungog ay ka. Bisa gisay o pino pero labas na ko sumuot ko nga ginisay. di Ay, ay. imong bana, di ba? Kaniyati man man tanibi. Sige, sige. Kahiya pa si mong bubos. Kita. O kamdanon pa ni mong bubos. Uy, ang bunaga si mong bana. Huwag mo kong gano'n. Dua-duay na yun. Kabuo na nina ka pa nga kong brief, ha? Sige. Kabuo na ka, ha? Let me see. Yep. Kabayo? Dili. Horse. Murag. Ako. Ay, lagi ng taas kay makita no na. Diba? Taas man yun. Dako. Sige na. Sige na, be. Ribe. Sige. Suway ni. Suway ni. Ikumpar pa si mong bana. Kini yung... Wow. Ilaw maning imo. Ay, dako. Nga lang sa tinood tingali agay. Ay, hurot ko rin. Mabukas ko, Ali. Bitas. Bitas. Sa tabangan ako, Ali. Bitas. Bitas na. Bitas na. Bitas na yung imo. Ay, nabitas. Bitas. Amay na. Bitas. May nahitabo ginamo ni Roger na to kay kayo na. Human si tabo, ako gidayon siya milikayan. Wa na ko makikita niya. Kay dili ko makahimo sa pagbiya sa kumbana. Diyang nabalik ang akong bana. Naibawong taon siya kay mura ko noog. Midako ang akong baba. Nakahilak taon ko tungos kaluoy na ko sa kumbanang nagmahal na akong pag-ayo. O gibasulan ko ang akong pagpakasa.
Ug ito mga kasama ang kaagi ni Ditas, dinining tulumanon. What's the style? Gibasulan ang pagpakasa style. Kini maong sugilanon gisuwat ni Jay Padayos dalit sa RM Drama.